Hi guys, it's me Brix and welcome back. Hi guys. So today is December 31. It's 3 na ba? Kasi oras. 3:11. So, diba? Catching up with these girls. So, kung mga classmate din nga friendships sa squad goals. And I am with them. So, ang buhaton mga rami. Mag-una-una mi New Year. Ang ano di ay. Or siya din mag-exchange. Uy, excited ko sa exchange gift. Exchange gift. So, I'm with Jessa. Hi, Sans. Daisy. Asa man dyan mo para mga vloggers. Hi, I'm vlogging. Itabunan no si Jessa. Ayan, si Rizalyn. Pag hi, sad first akong vlog. O, diba ako pananaw, hi. Uy, follow siya sa IG. Ang sa to yung one first. Mr. Typewriter ay Twitter. Dili man to, IG story drop. IG. Hi, Bev. IG. Bev TBCLN. Tara, nigawas na, tara dere. Dere, makita ninyo social media. Promote. So, karon nagtagad na lang ni Lori. Lori, kung makatanaw ka ni Lori, ha? Oo. Uy, ka-fresh ba dere, uy? Kataligsik na do. Wala man i-ring. Basta lang ka. So, update na lang namin kayo guys mamaya kung ano yung maganap. Antayin na namin si Lori, yung isa pa rin yung best of 6 po ito. Isa na lang pong kulang. So, naulaw ko silang mga short. May pag-short side kong picture. So, ayan guys. Ayan na po ang huling panauhin. Si Lori. Hi, Lori. Busy pa po kasi siya. Lori. Oy, gitayman. Magpunang ilaw sa oras mga buhat. So, kompleto na po kami. Ayan. Ay, Happy New Year, Merry Christmas. Happy New Year! Wala gadala pa mo. Ako ra magpabuto ko ng taysa. Ayan, mapabuto daw sila. So, ayan guys. Kompleto na po kami. Yeah, we're complete. Kasi Gisa o kasi TikTok. Muudyo. Naka-dare ako nga mag-TikTok. Ito na po yung meron kaming food sa Reg. Ayan, Holo. So, wala galing ako ng TikTok kasi galit donut pizza, everything. Ayan, magwapa dyan yung TikTok. kay kabalo ko manghunat pa po din sila unya sa lang balay. Pangan. Pangan! Huwag luto sa amo ito. Kaya nilakaw pa amo ko sinira. Charot. O sige, mag-TikTok ka tao. Kaya ta mga on. Muudyo. Saan na TikTok? Niana pa ko pahala. Asa ka? Tapos yan, sige kabuangan na po ko nila ba kayo. Minaw ko ayaw dito. May pagkakito ninaong. Ayan, ready na po. Kakain na po ang lahat. Kain na tayong mga on. Igutom na si Daisy daw. Si Beth. Hi. Nga na. Kumaraming na po. Masa ba day na? Ayan. Ano Hey, lang na. mukhaon pa ni sila unyag maayo alas 12. Kuya, privi. Kuha na lang ng isa dala. Ay, busy po sila. Isa kayo. Kanino? Hindi ka makabalon. Basta ma-update. Isa. Ay, pag-upload ko na ako. Ayan. So, kakain na kami guys, diba? Katong diari yun, Mike. Domingo. So, we have pizza. Ano, abi ko quad. We have donuts, chips. Napanawan sa preto. So, magta-time-lapse na lang ako guys. Let's go. Let's go. Time-lapse? Naku time-lapse. Naku, time-lapse na wait. Ayan, Pag time-lapse mo, ang pinaka-kuan mo usap ko yun. As preto ni... Ano dyan si preto nga, na ipang pulutan. Asa, parwaan na ni? True. One at a time lang ha, di magsagol-sagol kay... No, wala time-lapse lagi ako. Kanang red. Kuha ko sa ito. So wala na pong natira guys. Napa. Uy, kaliw ko itong kondo ako. Di man niya ako break, si mo man yata ni. Kung ako agad Kani? Sana ko
Alam ko. Paubos na po magkain namin. Doon na. Ayan, mag-start na kami. O, gift. O, nalagyan siya ng ketchup. Chesa. Dikis, baka naman. Dick kiss? Dick kiss? Charlo. Si Fred. Tara, si Lori, wala akong nabunutan. Uy, grabe siya. Iwan na yung Muna yung maghihatag, cuz. Kasi wala man lang iyang ipapangita. Tara na lang akong gihatag. True. O, mo na reason sa mo na Oo, reason. buti lang rin. Dili, ablihon sa. Ayaw, hindi na, magdungan sa kabri. Ay, magdungan ka. Magdungan? Magdungan sa kabri. Ah, si Lori ni mo taga siya may O, gali. nahatagan. Na, exchange gift from Lori. Dili, uy! Oh. Pilingon ka Lisa. Ako nabunutan si Beb. O, di ba nagsunod? O, imo na bunot ang problem. Daisy. Imo nabunutan! Yun, palin ka. Ayan. Today's delicious. Sakit yung mga gusto? Frame. Dress to na, pero wala ko kita dress. Cause, ang okay. Basta, muna ako yata. Pero, yeah. I hope bet name mo. Brix. So many, uy, no. No, thank you, Dave. Ayun, may gift ako. Oh, akong gift kang Preto. Kabalo na kaanit, Prets. Color violet. Yeah. Sunod na, actually, duha man dapat ako gift niya. Worth 1,000 on that char. Si Daniel Padilla ang sulod Yan. ball. Daisy. Thank you. Uy, ang pamasko ni Lori! Oh, wala ko'y gift sa inyong tanan. Wait lang, sa Gcash sunod. lang. Saan man Tama ba? Hala, uy, kada ko sa akong gift. Ay! Sana all. Thank you, Lord. Dagan ko gift na mabit. Thank you. Gano'n man dyan na. Okay. Cellphone di ko dyan. Ako ano? Ako lagi ko yung upuan. Openan. Dili, isa-isa mag-open. Hindi kasi nakakakuan si Lori. Daisy na po yung una mag-open. Kaya ako Daisy, mag-gaon open. Unboxing! Unboxing. Tudig. Hopefully, bet name mo. Tigamit magod kayo. Anak sa mga kuligiyap. Wala pa ka nagsadya. Dili, akong ta-i-gift ni Pretz. Kabalo naman siya suluan ni sleeper. Ano siya na? Tualya. Kabalo ka itong size. Tualya? Dili pa sa chinilas. Feel na ako. Ako mag-iba ng banda. Kabukang barbe ko buwang gapo sa pen shop. Ay. Nangita pa ako ng picture sa Facebook ko. Tiinit na ako. Sorry na din. Ay no, on the tote bag. Lamang. Ang bet ni Daisy na bag. Alak yot kayo. Napre, sulod. Ala Lala, na. Oh my gosh! Masinay ka. Namobre, ay. Pinobre lang. Hala. Sige mo pag panamin good. Hindi na kag sa amin. So, ayan. Yes. Next. Kisa Ikaw. sa Del Monte. Del Monte, alphabetical order. Kuandra. Okay. Tere. Nakagets. Yema. Ay, basta mauna na siya. Diba? Wala mo. Isa raman akong abrihan ani. Isa ra kay lang gabrihan. Sara inyong abrihan ha, katurang kuan sa nakabunot. Gid ka Daisy ay kang Beb kay di. So, amo-amo na lang ni kini Dili ko kabalo mo kuan o grapper man. Diskat Stefan lang nako. Kunya February kung makadawat ay mubta kong dili manggod kay gahapon do nabita ko gift niyo individual. Bayot as kay pila. Tas jud. Di ka to, ako to kung gift ni mga tuwalya nga violet na may gisi ko. Ay, shock ka. Nagirapan di ka. Kaya ako lagi. It's a slipa. Ano tukan ka? Slipa. Slipa man na slipa. Grabe si Jisa di. De, pagitaon na to asa sinugdanan. Ay, asan po sa imong sleeper press? City? Nalagi ni gahi. Lubot lang. Isukod da. Ay, wala pa inya na. Unya na lang nakuha na uy basta kay nabrihan nimo. Ang gabrihan na nako. Sa sunod. Prieto. Sige, go. Violet.
Alaganahan kayo sila kay Violet. Tigo naman guro ni. I-try sa daw, Bik, imurag na kuan ko. Nahuga na pa'y si Sunto nga gifting ani ro. Ala, kaigo na, uy. Oh, diba? Sakto na dyan ako pag-search gahapon sa... Sunod. Dapat dahil mahibalan ni mo ang Beb, ikaw na, Beb. ang size sa tail mo adto ka sa kuan. Oh, Facebook. sa akong instinct. Yan ang mga Facebook. Yan para kinapil ni Richelle 6 months nito. to. Makita ni sa Facebook. Makita gyud sa kata ni Brix. I-zoom Eh, ni. basta makafeel ko nga, ay shit, 7 na matira. Wala, si Lori. Ang susunod sa Okay ra no. Sa man, feel na Ganahan ka ana Brix, sure ko charot. Brix lagi, boxer ganan. ni, kanina na yung picture sa Lucky. Ala, nanay ko an char. Ay, upang Pang church ni mo. Oo, pag kita na ko ana ola, pwede ni kang Daisy. Ah, Daisy. Ma'am Day. Sino nag-isip mo dyan? Si Brix na sunod. Ano to, ma'am? Wala mang ko nag-itan dress. Kuan ra kanang Thank you! Hala, ganahan ko. Ala, pwede na naman sa utono niya, babe, kay Purple. Oh yes, pang tagbo sa kuan. Pwede na, pwede mo sanina, okay, Purple. Pag sa... Tama, niya alas 12. Oh, sunod. Brix na si Brix. Kanina. Ingon sila kay bungkagon dyan maayo kay para mausban. Oh. Yes! Oh. Muna, ingon. Bungkagon mo din siya. Dami. Walang ikaduha po. Tawag. Nananawag. Kuha tong Oh, cellphone. na, oh my God, thank you Daisy. I love you so much po na ko. Ayun na mo, Rizona. Ah! Rizona mong tutoral. Beauty gold. Oh, wait sa pauli na mi taon. Avon, I have Avon here. Redatos Daisy kay nagpag-gift. Oh, lagi. Di ka kaingon. Tag 500 nga Seletek. Uy, sana all. Seletek eh. Oh, lagi. Pando, wait lang kani ako na excited. Oh, panay gamit. Wow! Uy, sana all. Huda beauty! Huda! Wow. Oh, may purple. Lagay purple na. Gamit kay na nimo. Naba mo ko dagag eyeshadow. Uy, lami siya sa amin. Di ka kaingon. Di ka kaingon, oh. Di ka kaingon. Uy, thank you. Wait. Pahimulbulan na dyan ko ni Daisy. Itagaan ako niya ogwa. Oh. Ipangwak sa daw niya mga buhok tiil. Diretary. Himulbulan ako. Maglilat-an na ta. Ugman. Oo. Uy, I really appreciate it. Dilo sa akong bangas. sa bangas na sa dere or sa bisag asa na. Sigasa. Sigasa, basta nakay Hair ka. removal. O sa mga mag-wag New Year, pag hair removal naman sa iyong private part para way sa gabal. Char lang! Ikaw na song. Thank you, Dave. I love you. Ang ganiti. Di ko nagisiyan, unyara ko nagisiyan. Kay, wala mo kay Bitliton. Sa puli kalori. Dito na naabrihan nyo. Naoy, madlo koy ba sili mo ganahan? Dili abrihan dyan nato, Ron. Sige, uy, ikaw mo na lang. Oh, magdukan tagpuan, abri ka ng kalori. Mana, obre na ko. Really like it. Hoy, halabet. Kita! Kaya nabiyota akong ikaw yung screen na Violet. Bet, kay padalo na siya kong tubig ni Prieto. Kali ka magdig pa kayong tubig. Shorty. Alam mo ba, na akong gipangita nga short, oy. Ting-ani nga telo. Pero di mo ko hilig ang shot. And last one. So, uy, pa-chicks-chicks, may siya sa last one. Ano na? Samin! Nanajud kay pang samin Nanakoy sa. samin. Inga na man dalon sa baliktad binasaw. Duha man Ah, duha di ay. Duha sa din. Karamiya! Kan cake o kan bake. Okay. Pwede na ito magturya ng kanke bukan bake. Thank you! Sa dente kan kay... Kan cake. Siya. Sige daw. Doon ang kanke, layo ang kanke. Lord? Ha? Na. Najisan na lang okay na.
Ansa? Wala ko alcohol. Ano? Isa nang bag. Imo ni Ben? O calorie na po. Ay, compress. Oo. Ako na lang natagit. Sige, go! Yeah, abre na po dato tanan kang calorie. Kajisa tayo sa i-film. Diyo ko ni Kajisa. So, hi guys! So, ayan. Tapos na kaming mag-get together, char, before 2021 end. So, naglalakad na kami kasi pauwi na kami. So, yun lang ang ating video for today. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And Happy New Year guys! Hope to see you soon. And ayan, please do follow my social media accounts down in the description box. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for the update and never upload a video. And ayun lang guys, thank you so much. And wait, magbabay lang kami. Bye! Bye-bye! Bye! Bye! See ya!